Everyone, welcome back to my YouTube channel. On today's vlog, magbibigay ako ng tips pag mag-grocery tayong mga mommies. Mag-PO raman ko ka ng card akong gamiton, purchase card. Pa-social pod no aron ingnon pod ba. Pero ang ending, bang-bang radihan ko. So, shout out ko sa mga taga-Bohol diha, taga-Tagbilaran nga mahilig sa mga PO, kani mga pobre mahilig man jud sa mga PO guys. So, unsaon mo ra man atong gisaligan. No? So sagdi lang gud basta kay bayaran nato sa schedule nating bayad na. So una na pong buhaton, kinahanglan fill upan daan ang PO card. Fill up first the PO card kay og taas ag linya na samot kag kadugay. Okay? So fill up first the PO card. Next, make a grocery list. Kinahanglan na kay grocery list kay aron makatansya ka sa imuhang budget kay basig mang lapas na nangutang ra bata asa naman tay ika tapal. Okay? So sunod, bring your own pen. Kinahanglan magdata open sa mall kay inigsod na to papilapon man ta, so mas maadyo nang natay ka galingong pen. Then bring your own alcohol. Okay? Mas maadyo ning natay ka galingong alcohol. And then bring your quarantine pass kay di ta kasod sa mall og wa ni. Okay. Then don't forget to bring the eco bag. Eco bag guys kay maglisod tag bitbit unsag mga jabo, mga jag-jag na naimpas na. Unsaon ang mga ligid na dato sa mall, iwawa ka adyo. Then lastly, before ta mulakaw, wear your face mask. Kay mas maadyo pa rin face mask no kay natabunan agahong bugas oh. So kana kay mo anto na ta kay murag dugay na ko ganihar ko dire. Kasab-an ako. Okay, sunod, face shield. Mag face shield ta kay daghang tao sa mall, syarog mo atake pag virus dani. So let's go. So padong nataad to sa Altoras nati nga ang driver kay nganong gajaw ko nga kurang isa. So mao ni guys, padong nata sa Altoras kay mag grocery shopping na ta, char. Mayaman kay mag grocery shopping unsa mangutang ra di ay to. Abot na jud ta guys, so madugani kay gamay ra mga tao mobura ang pila o so dali ra jud ta dani makasud. So, diyan na ta sa sod. So, tip 8 na ta. Kinahanglan ma-verified ang atong PO card para dawato na sa cashier to avoid waste of time. So, kita na dyan makarelate ani kaning hilig sa mga PO like me. Unsaon taman, mauman dyan yung mga pobre. Basta lang mo tunong lang ta og bayad. Why problema? Hala, bira. So, humanaman ko og pa-verify sa PO card. Tara, let's mag-grocery na ta. Char. 1, 2, 3, come on! Tip 9 na nata sa cashier, kinahanglan tan-aw na to kung pili atong bayro nun kay basig wa na tay ikatapal o wa tagadag extra money. Then tan-aw po na to ang mga prices kay usahay mamali po ang cashier. Uli na ko sa may trabaho lim.